Ma. Ma. Sa man dong? Nakay pangutana nimo ba? Kay lagot nako gisungog na kog mayonnaise sa eskwelahan kay ngano man si kuya lagi man nindot kig pangan hasta kini si Inday. Hotela o niya si kuya. Kali murag parehas lang pangani superman niya. Kami ako og si kini si ate kay bati kay mga pangan. Kira na ay may kay naamoy mga pangan. Yan na lagi pangan pero perti pong pagkabatian na ing ana man na unsa pasabtasan mi ay nganong ing ana among mga pangan kay ka Inday on nindot kayo hotela. Nya kamu Ayaw mo kuha na inyong manghod kay kana inyong manghod parinir ang amahan ana. Sana all. Sana all lagi. Naka-afford tog hotel. Mao nang hotela ang pangan ana. Amo di. Oh, di hotela. Allah. Sana all. Nya si kuya. Si kuya lagi mamindot kay pangan si kuya ma. Bito. Kali, kamo ba? Maotong yang pangan kay ang inyong kuya gihimo to dito sa kalibunan. Ha? Oh. Kali mo din kali to. Mabi man ako pang superman to ang Mudi ako hotela ma. hotela. Ko gibuhat. Hotel ka gibuhat. Lo. Yang ano ako masugo. May nalang gani ka kaysa sugo ka. Nginya ako amahan sa man. Apampod. Dili pa mang imong amahan, ang imong amahan construction to pero naka-afford gyud siya og sugo. May na lang na. Oh, mo din sugo kung pangan. Mahalo lang sugo. Unya ang papa din ni kuya ma, kali ma. Kali oh. Ang papa ni kuya ninyo tigraha to. Ang kalibunan to nahimos kuya ninyo. Maudi. Ay, kali nagtuo man ko. Manguling. Magtuo man ko kanang si Kali pang appam kay pang superman man kay nako. Kalil ba? Kalil ana. Kalil nagtuo ko kalil. Si Dodong kay sugo. Oh. O so no all nya hotel. Hotela. Nya ako lagi ma, ano man akong pangan ma. Oh no. Oh. Ilam na cemetery oy. Bigyan ka na pakit pangan. Ala cemetery. Nang cemetery man na. Hala. Di ba ko kamo cemetery nga ang imong papa tighimo tog lapida. Pero sa tanang laki nako ang imong amahan mo maayo kay kag gipalapida. Gipalapida jud niya yang gugma nako. Utang gid niya diha. Yang gugma. Grabiha mano. Nahigugma jud ko ato yung amahan, imong amahan di ay. Grabe ditong amahan ni ate mano kay gipalapida man jud ka mano. Labuan ang kanang mga imay-di-maydi o kanang mga story post sa Facebook kay gipalapida na jud ka. Panisir na mamay di may din ninyo karon. Nya dili lagi kunin mo pinangga ma, sige lagi kunin mo sugo abi sementeryo ra di ay kunin mo gihimo ma. Paghilom ko diya cemetery. Kisam lay akong suguon, nalang wag akong suguon tong nga patay. Oh, bitaw. Ay, kasam. Sigunit anang kuon kanang tros. Hugawon man ka ati. May uyab na ka cemetery? Basin Agway. may na lang ma, dili ma. Dili. Ay, nakauyab na siguro na sa sigig puyo po daan sa sementeryo kasi nakauyab ning kanang Saboda oy. magpareha og kanang mang snack, magatang og naipatay ma ba kanang atang dito pancham og snack. Sige man adto si ate ma. Cemetery nakita na batik ka dito ha? Oh, sigda og mitrol. Tawon. Kuya. Bola nga niya. Kuya. Maamot na ate sementeryo kay Mama. sige man nag Ato mi sa kuya ba mag-hotel sa mi mama. Hello. Maglaki ako anak mama. Hotero. Oh. Anya ang pangalan ni kung laki sementeryo. Ilam Sa sa kuya. karing inyo Ah, bawal. magbuwang. Hoy, kamo ha. Mutaho jud mo ninyo magbuwang kay. Ha. Mao ni kong cemetery makana. Ah, manindak Oh, di manguha nag kanang naipatay. Magda. Hala ate. Hoy ate dali sa mediri og mitrol og kanang pancham ate oy. Imong gihatag ang pambaw na ako ka. Oh. Sa man dito gikan to sa tungay gilubong dito. Gidalan Mao din ning. Ate, limaha kay buhatag sa akong classmate. Oh, mao din pirmi na si ate sa sementeryo. Buwang kay mao ni ko gihan kay dito. Ate, atang dito tikaw, atang dito tikaw. Show man mo maoy. Dai sama dia ay. Sobre si Sugo nakakaon ra ba katong kuan ra ba? Ito biyar na nimo. Pancham ra ba? Oh. Mitrol. Ate, si Mindiri. Ang pancham de kanon ate. Maunsa gyud na mitrol? Mitrol ba katong Tungpan ba nga naipalaman. Naipalaman nga Meat. baboy. Mao dito di ay gikaon nila. Sige kagkaon dito sa sementeryo anate sige lang kag atin dito apil pa kag hilak katong bisig way labot sa tagtungod. May apil og hilak aron daghan kay makuha nga. Wala, nakakaon sa kaso
sugo. Ayaw si Saba sugo. Aw no, ang kakaon jud ko. Ati balik ka dito tikaw. Oh, bisig na pa ilubong dito te. Mayroon giting uwan ugma kayo dito cemetery kay daghan kayong ilubong ugma. Dito kay ma, kung adto na ko ma kay murag na gilubong ron ma. Hoy, paminaw gud. Ayaw na to daladal ato diring murag anaon og bata na tormoy. Ma, huy badro ba na ma? Magkakuyog magud mo ato gud ya matakdan niya kato bisigig kuyog. Adto na lagi ko kanay lubong ron. Kadugayan kadugayan anang ati ma magdana naglapida. Dapat sagdain na siya kay ang amahan to himo og lapida. Oo, maliwat. Man na lang na kabilin. Hoy, cemetery di mangawat og buwak dito kandila ha. No. Nga na ba na siya takda na mga bata dito sa semeteryo man. Mangawat og kandila nga biyaan. Mao gani. Usa nang buwak. Wa pa gani nahilis ang kandila gipanguha na. Ang uban ba siguro kanang kuan may kanang mga kawaton nga lapida us apil siya anak kanang pantiltilon. Si ate si Mintiri naghilak. Ala ba. Tawa ko yan. Basin siguro mao ni sila kauban bahay nato nanguha. Mao lagi na ma. Na. Sa badayon istorya nagaitik ka. Klaro kay mao na siguro kanang panganan naman kanang Ay, bagot atake. Awa ma. guilty na siya ma. Apil na pangawat atong kandila nga di pa mahilis. Wala ko yan, duod na ko yan. Di na ka pangayupan siya maning ate. Mga to. Kuya, batid nang muhilat ate sa. Bitaw, murag sementeryo dyan, murag patay na. No, buhi pa gani, murag nagpatay. Kita natin para tagaan daghang pansyam. Oo. Hindi ko